Ma, bulakaw sa ko dito, ma. Adi ka padulong. Ako nadunggan dito, mga. Dahil tatag na mong ikaw gwapa, ako pangit. Ha? Kinsa na istorya anak? Katotong silingan nga Marites. Nakita din ako na siya kay kunis-kunisun jud ako na siya ba. Dito jud na yung naong ba. Ha, isugan ni mo uy. Unsa man nakluwi? Wala isda. Kay mo kunis-kunison. Mahimo jud ang isda karon yang nao. Nadji may mong isda dali. Nadji Marites dali nga mahimong isda. Kunis-kunisun jud ako na siya ba. Ulit na ba ko? Ha? Igwapa na nako. Kailan ba ko diya? Adtas ako na. Pwede. Sabi mo ako nadungog sa imo nga. Pangit ko. Kanay mo lang. Sabi na. Gwapa na. Pangit ra na. Si kontra ni mo day. Ikaw. Ako? Wa man ko nanaway ni mo day kagwapa ra nimo. Agoy ka bakakon ba ni mo tigulanga ka? Ikaw ra ba to kung nadunggan nga nagmarites ako ang pangit ko? Tinuod man gyud day. Gwapa day ka. Oh! Ikaw, gwapa ka. Pangit ra mo kunot mo gay kagnaw. Sunod ang tiyap, makadungog ka nga. Gisaway ko nimo, pabarangay jud ta ka diretso. Sorry day ha. Hubog mong ko ato day. Akong pagtanaw si mo kay mura no abat. Siya bat, di mo ko bat, kaumang ko. Lagi day. Sana unsa dito. Ikaw man to ako na kuanan gabi nga mo. Mura mag-abat day. Sorry day ha. Lote, sa sunod ka, di na ko rin masaway yung tiyak, kaya pabarangay dito ka. Sige day, sige day. Bye. Adto na konti.